Padajon ta. Ni apoy ato ning labukan ta ning pangutana ni Matt Edero. Uy, ang amigo ni dito sa Cagayan. Nakita namin ni bata dito sa Cagayan si Matt Edero. Shout out diha kay Matt Edero o tanan mga taga Cagayan diha. Ala, shout out sa inyo tanan diha. Atong basahon ni dyan pangutana. Soy, kung ang pansit pangpataas og kinabuhi nganong dili man ni iresita sa mga doktor. Palihog ko ani Soy, nalibog na jud ko. Salamat. Soy, how kan tubagon ini Soy ha? Dili ni pwede iresita sa mga doktor Soy, kay ang mga doktor nagtan-aw sa kaluwasan sa mga pasyente. Kung ilan ni iresita Soy, ilang na subay, ilang na suta nga ang pasyente mag-agi og di tiaw nga kalisdanan. Karon Soy, para imo masabtan ni nga kalisdanan, suwaye diha og isa lang katumaran og makasugakod baka pagtumar og usa ka bandihadong panset. 너무 졸라 기지는 나갔지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번만